Nasikop sa mga pulis sa Police Station 4 ang live-in partner sa drug bypass operasyon kaganiyang pasado alas 12 sa kadlawon, Enero 31 sa Del Pilar Extension, Barangay San Antonio, Davao City. Nakuhaan sila og bolor 188,224 pesos sa gituwang shabu ug .45 pistol ug mga bala. Sa record sa Dcpo ning bulan sa Enero 2025, mo balor sa 9,527,296 pesos sa giduduhang shabu ang nasignit sa usa ka bulan nga operasyon. Ang naasab sa 30,700 pesos nga kantidad sa marijuana ang nakumpiska karong bulana. 124 ka mga anti-illegal drug operation ang gilusad. 163 ka mga nagapayuhot og illegal nga droga ang ilang naaresto. 167 ka mga kaso ang na-file sa piskalya. Samtang 1,390 ka anti-illegal drug operation ang gihimo sa Dcpo sa tibuok tuig sa 2024. Kung diin 1,784 ka mga tigpayuhot sa illegal nga droga ang nasikop. Base sa report, mobile sub sa 56,757,724 pesos ang kantidad sa shabu ang nakumpiska sa tibuok 2024. As per a statement nga gihatag sa atong Acting City Director Police Colonel Hansel Maranpan, ang presensya sa droga sa isa ka lugar is isa ka rason kung ano na ay mga krimen nga mahitabo sa isa ka lugar, ma'am. And worse diha, pamilya pa magunay, and one of the reasons po din siya, ma'am, sa mga rape cases nga ato ang na-record sa Davao City Police Office. Dili lang ang Davao City Police Office na nanikamot ani, ma'am, apilang lain nga security forces na adres sa atong sila sa Davao. And with the help also sa atong community nga sila naghatag information sa atong kapulisan sa mga individual nga involved sa illegal drugs. So dako kay tabang ang community na barangay officials. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero tuwazon nga walay puwas ang pagpaningkamot sa Davao City Police Office sa kampanya batok illegal nga droga. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!